forum every Also Tuesday. That's the whole point of the training. Okay, we have Is that you train the authorized. So that there is the issue. Is it called Regional Director of the Bureau of Internal... Okay, magbuntag na tanan, magbuntag, sugod ta. Para mangulayan tayo ni Guman. At po na, we'll be asking our guests to give their opening statements. We'll start first with Jerome Templa of the Association of Travel Agents, Morning Tours, Tour 7. May buntag, sir. Hatag sa imong opening statements. Buntag na yung kinitrebira. Buntag sa tanan. I am Jerome Templa, representing Tour 7. We are here to invite everyone to come and visit us for our upcoming travel fair, which will be this coming September 13, 14, and 15 at Robinson's Galleria. Thank you, sir. Sunod si Ma'am Eva D. Dumagan. Dumagan Minyosa. Project na ni Kuan ni Yula Valdez. Kung Ganahan kailan kay mong Yula co-author. Valdez, muna na nga. Muna yung, okay, Presidente Ma'am sa Parib. Actually, Sereb. Cebu Sereb. Real Estate Board. Under mo sa Parib. Under Pareb. Akan Parib Morning Philippines. Philippine Association of Real Estate Ang Boards. Sereb Morning Cebu. Yes. Actually, we have at least 3 active local boards in Cebu. And Sereb is the oldest in Cebu. 59 years, mag 60 years na ta next year. Senior citizen na ang Sereb next year. And I'm here to invite everyone sa among upcoming fun run. Actually, Sunday na. Medyo kinahanglan mo run na gyud ta kay Sunday naman. Karong 18, no? Yes. 18, no? 18. 18. Ang first nga gun start is 5:30 in the morning. Nga atong route case gikan sa SM covered parking up to Talamban. Okay, thank you, ma'am. Sunod si Mayor Sansimura. Usas mga labing gwapo, din labing gwapo nga mayor no, akalupay gani. Diri sa Sugbo Mayor, Tibok Bisaya ug Mindanao. No? Muna nga patagan sa opening statement si Mayor Sansimura. Dagan kayong salamat, attorney. Maing buntag ka na tong tanan. Murag na suki na gid ko aning 888. I think kung wa ko masipyat, murag this is my 3rd time or 4th time na nga nag-guest aning 888. Pasalamat ko sa atong mga kadagkuan diri nga nagdumala. I am here to invite everyone sa ato ang fiesta. Di mo kick off ta on the 21st of August, and then usa sa ato ang highlights gyud is our Haladaya Festival. Igapit sa 30, pero usapod ni sa akong gipasigarbo yun, we have a youth night, SK night, together with all the fraternities in the entire town of Danbantayan. Nagsugod mi ani katong pag-June nga akong gihugpong ang tanan fraternities sa mga kabatanunan ngadto to give support sa ato ang lungsod sa LGU and to show everybody nga dili ra kutubs kagubot ning atong mga amigo dinha, no? So usan is ako ang gipanghambog gyud sa lungsod sa Danbantayan ang kaning UFO, United Fraternity Organization. Appeal ni siya sa ato ang youth night on the 26 ni sila, and then the rest of the nights ako na lang ihatag sa ato ang Haladaya ang nagsunod nako diri karon buntaga. Daghang salamat. Thank you, Mayor. Nasunod si Councilor Jupiter Roy Rosal, the chairperson of the Russell of Haladaya Festival. Hello. Good morning na tanan. Thank you kay Tony. This is my first time din sa 888 Forum. Agi pagsumpayan lang sa gisulti ganiha sa among pinanggang Mayor Sansimura. Naghinangat man among kafistahan. So mo ni ang nightly activities nga among gihimo. Sa 21 mo ni ang opening salvo, iga buntag nya igagabi na mo na ipaghimo nato ang ABC night. Sa 22 mo na talent night sa atong Haladaya Princess o Haladaya Queen. Sa 23 mo na ang PPC night or Paris Pastoral Council night. Sa 24 Educational Institution night or Teachers night mo na siya. Sa 25 ang katong gingon ni Mayor ganiha nga katong UFO United Fraternity Organization ISKI and Fraternity Night ni siya sa 25. Sa 26 mao ni ang OFW o sectoral night o awarding night.
Sa 28 mao ni ang Haladaya Festival Queen Coronation Night nya invited na mo ani si ang celebrity si Daniel Matsunaga. Sa 29 mo ni ang Haladaya Festival Princess Coronation Night. Then sa 30 mo ni ang Haladaya Festival Mardi Gras. Nya after ang nagkahuman nami invited base siging mayor nami local bands nga gi-invite ani. So mang-invite mi ninyo pohon sa among kapistahan sa lungsod sa Danbantayan. Salamat. Sunod si ang chairperson of the Danbantayan Motocross for 8 ka tuig na, no? Si Konsyal Malo Inahay Pipito. Buntag, ma'am. Good morning. Thank you so much, Attorney. And I would like to thank also Forum 888 for having us here. Og labi na gyud sa among batanon, kugihan, kanhi board member, ang among kasamtangang mayor karon, Honorable San Shimura, ug kaninyong tanan mga media personalities may buntag. So far ang motocross sa Danbantayan 8 years na, no. Nagsugod gyud ni mga panahon pa to pagka mayor ni Mayor San unya hantod karon naagi hapon ang atong participants ani from all over the Philippines. Ang age sa mga entrante naatay 5 years old og naapod tay mga 50 plus, no. So mga 19 categories na siya. So hopefully ang tanan makatambong dito, makakita sa very kanang thrill kaayo nga klase sa sports, no. So I'm inviting everyone on August 25. It will be held in Paho, Danbantayan, Cebu. The race will start at 9 in the morning up to 5 in the afternoon. Thank you, Konsyal. Kay balik na diri sa atong unang bisita si Sir Jerome Templa. Unsay activity niyo, sir? Asa dapita kaning inyong sa tawag na? Travel fair. Travel fair. Asam ni usa venue ani? Sa Robinson's Galleria, Attorney. Usa adlaw ni Sir Jerome? It's Friday, Saturday, and Sunday, Attorney. September Karong 13, Biyernes? September 13, 14, Out 15. September 13 today. Next month, Attorney. September 13, 14 and 15. Biyernes, Sabado ug Domingo. Yes, Attorney. Unsa may naa dito? Actually, this is a project ni sa among association, which is Tour 7. Naa may travel fair, ana nga date, kanang September 13, 14, and 15. O we would like to invite ang public nga mo visit sa among mga exhibitors o sa mga members sa Tour 7 nga mamaligya o different tour packages, whether there is sa Pilipinas or outbound, og naapoy mga airlines during that time nga mo support us, and they will be selling as well during that time. So it's a travel fair, Attorney. Mga pilay membro nato diri sa Cebu aning mga travel agents? Kami, Attorney, we're composed of 30 solid members of Tour 7. Mga agency ni siya. Mga travel agency, Attorney. Travel agency, yes, no? Yes, Kanang nabligag ticket unya kanang program yes, ito. Attorney. Yes. Asa may karon kaning sa inbound nga napon mo yung mga inbound guests diri? Yes, Attorney. Hamay mas sa may number 1 nga turista na to? So far, Attorney, magdepende magod sa per travel agents, but sa amo kung kami pasarehon ang kami nga kumpanya ga deal me with Singaporean and Middle East nga market for now, but mostly sa amo ang mong kliyente mga Pinoy gyud who goes outbound pod, going outside of the country. Kanang ako kamatgon ko ba kanang daghan mga boat nga mga Korean, mga Chinese, ang mga tour guide nila o ang agency sila man. Sila ra gyapon, Attorney. Ano amo ni reklamo na? Actually ang reklamo na, Attorney, is ang mga guides themselves kanang mga local association. Pero ang kana magud sila pod, Attorney, is they prefer magud nga they can speak the language ba. Ang pangutana kay sa ubos sa Labor Code of the Philippines, ang strictom kay tag blaod na section 40 dugay na kanang blaora nga ang alien could not be allowed to practice sa usa ka profession unless walay available nga Filipino nya tour guide kay ba man daghang tour guide sa Pilipinas. Unsa may kuan na kumat mo ko Korean madtug sila mo
musugat, mato sa airport kay musugat-sugat dito. Unya, muhatod sa ila ang hotel, Korean hotel pod. Ang sakyan nga, ang driver sa van, Korean. Nga naman, say, kita mag-away mga Korean, gara kayo magparking. Sa guide nga aspect, attorney, napod tayo kagalingon natong mga association sa mga tour guides. So ilahapod na nga concern. Sa amo ang side is naay mga travel agents nga ga-cater pod ana nga market. Pero na wala Filipino joy foreign-owned nga travel agency. nga nag-operate diri Diri sa Cebu. Cebu. I know there are Korean nga mga owned nga mga travel agencies diri sa Cebu, but I'm not so sure kung unsay form of ownership ana nila, attorney, because Pero dito, puro Korean na dito. nana. Si Pro, kanay sa tulok adlaw ninyo, unsay makuha sa mga tao ni na Promo, attorney. Na mga promo. Yes, Larga we to will- Singapore na. Yes, Why ka na attorney. Afghanistan wa dito. Wala. Afghanistan na. So we will be offering Hong Kong different- kani, mutan ako kay nabitas Facebook gubot na Hong Kong. Unsa may napiktuhan mo karon sa Hong Kong? So far, attorney, there are cancellations sa mga kanang na yung mga because gahapon bago nang iko giabot gikag Hong Kong. May kinakauli ka. Di Dito pa ka- uli ra gid ko, attorney. Kamuray flight nga nakauli. I'm not so sure pero kami nakalupad mi Oh, sa kinulay 9 bitaw o'clock kay flight. usa sa mga akong nabuan si gahapon, no? manghod ni Grounded. Sir Tito Soto ba? Nagkiat mas Hong Kong kuyo siyang asawa. Wala sa kauli, sila rang ang ilang flight mo ay nakauli. Ipakita man ito ang senaryo sa airport. Gumuot pa kayo dito kay Yes. take over man ang mga tao sa Hong Kong sa Yeah. airport na. Yes. My goodness, nakauli ka. Among flight, attorney, is 9:30, so nakalupad pa may hapon. So kay napod mi meeting sad may gani kay nakalupad pa. After that kay sayo ito siya sa blessing ang sa hotel nga asa mi nagstay paspasan gid mig palakaw ba. So we were advised nga to get out early kay murag na to yung news siguro nga something will happen by around 6 sa airport. So it's a good thing naka-check-in me before 6 o nakasulod gid me after immigration mga 6:30. So wala na mi kabalo unsay nahitabo sa gawas. Unsa may advisory karon sa Philippine Consulate sa Hong Kong? Na mo advisory nga pwede gyapon mga isyog mga ticket karon. As of now, attorney, wala pa may advisory nga gipagawas ang Philippine Consulate. But for me, kung dili lang pod kay ko mo advise nga Larga. for now. Pero wala joy cancellation of flight sa Patan. Ang atong mga local na to airlines, for example, Cebu Pacific, PAL, wala cancellation So far, of flights. wala. Padayon gyapon ilang flights Yes. padung nito. Kay so far ang ilang protest, attorney, is peaceful man. Kay in fact ang hotel nga akong gistayhan, ang protester nasa silong. Nanabay na nakadaghan ang protester nga among na witness the night before mi nanguli. So Pero dili sa Andruli, peaceful dili naman. manghilabot sila doon. Wala, dili sila manghilabot og mga turista. Wala gid, not unless kung i-provoke sila. Ang ilara pong permente kakuanan is ang local authorities rapod, pero ang turista nga makita nila maglabay-labay, wala, they don't mind at all. Ang ilahara gid is kung silang ipaglaban mo sad. Unsa may nahitabo sa airport din, nagkamkit nga tao, nagitom sa unsa may gibuhat nila. Arrival to, attorney, murag they wanted to inform the public unsay ilang ipaglaban ba sa nganong nagprotest sila ana. So they wanted to inform all the kanang murag visitors nga maabot sa Hong Kong kung nganong gaprotesta sila. Mo lang gid. Pero wa kay idea nganong di na makalupad og katong mga sad outgoing kayo, flights. attorney. Wala ko. Sige. Balik sunod ha, tubag na. Sir, mga namin ni Ma'am Eva Minyosa, the president of Serib. Unsa ni saan inyong fun run, ma'am? Karong September? Sunday na. Oh, Sunday. August. August 18. Kapilay bayad, ma'am. Pilay bayad. Parang kabaw Ang sila. atong 3K, kay naamtay 3 categories. Ang 3K is... T-shirt, papakita, ma'am. Pakita. Barog, ma'am. Barog. Okay. Di lang ko maghubo ha. Ay lang. Kana lang. So, mao ni among singlet or t-shirt for Sunday. Ang 3K nato is 400 pesos only. Nya 6K is 500. And 12... Singlet. Why appeal t-shirt? Apil na. Apil na. Actually, shirt og singlet is sara. Sara. Oh, so tanang mga nag-register 400. Munang 3K. Yes. Ang 6K. 500. 500. Sunod. 12K 12K. is 600. 600. Oo. Unsa oras sa magsugod mo? Magsugod ang pinaka first gun start for 12K at 5:30 in the morning. Asa ni magsugod, ma'am? Sa SM City covered parking. nya asa mo tuytoy ka dito?
mo diretso ta ang 12K mo diretso na siya sa may family park Talamban. Ada sa Ramban. Oo, nya ang 6K Dili kay mo tuyok mo. dili kay mo magkwastam. Wala dili sad anang dan. Dili sad anang dan usa ra ka partral, usa ka lane lang. Yeah, usara ka Lane. O nya sayo pa man sa Aw, attorney. Oo. pero masilad jud ang usa ka lane jud ana. I don't think masirad ana siya na ana sila naaman sa tay mga marshals ana. So in place ra na kay ang atong race coordinator mao man ni siya gyud ang always nga nag organize or siya ang pirmi nato gi-hire sa mga race events. Unsa may o theme fun man? run. Unsa may rason nung gadagandagan no ma'am? Unsa may rason? Actually, ingon ani, Sige, ang among theme for the year, kay every year na mi mag-elect may new set of officers. So I am the president for 2019. My term will end on December 2019. So for this year, akong gi-adapt ang green. Anong green? Anong green? Growing in real estate while environmentally nurturing. So, dili enough nga nagunahuna ka nga maka-income kundi dapat naasa kay concern sa palibot. Especially kung sige ka kabasaan ng mga excuse me, mga write-ups on Facebook na ay mga makita nimo mga videos about what's happening in the world, medyo na concern ko gamay lang. Unya, so nakakita ko atong plugging or picking up litters while jogging. Unya, gidiscuss na ko na with the race coordinator. Unya, ingon man siya, dili pa ta ready for that. Kay medyo challenging, kay magdala man og basura. So, ingon ko, I want to push through with this race. Kay, Pwede ra ikaw ra magdag imong kaulang gamayng bagbag. pwede ra. No. Magdala na lang kog basura. Dili kung mo sa tayo kanang magian. muka buyot-buyot no gamay kanang mahankari na niyo ba? Pwede ra. Kung Oh. ganahan ka, sir. Malipay taan na kay mao nga intention nato. Ya asa ni mo matapos man mobalik ka po sa Mabalik katong. ra siya sa kung diin siya katong- ga-start sa SM covered parking. Kamo tanan mga membro ni managan jud mo. Manglakaw lang kay mga senior. Ikaw lakaw ba ka lakaw. Magpa-cute lang ko dito, attorney. Natural cute. Mapil lang ka. siguro ko og kuan run kung Pila ang inyong membro ma'am? Kaning Sereb how many? Ang Sereb actually has around 400 members pero dili gyud na ingon active tanan because dili magud tanan nga kanang into selling yun. Ang actively selling and active in the organization is about 180 for this year. Kaning mga accredited realtors guni kanang pasado. Puro gini siya licensed real estate brokers. Wala man tay dawaton nga Dili unlicensed practitioner kay usa man ni sa ato ang gi-push pod no. Asam sila Gi-professionalize pwede nato. mo bayad ma'am? On site na or karon pwede silang bayad? Karon pwede sila mo bayad dito sa SM nga duol bit katong sa active zone. Active zone SM kanang active zone kanang may fila. SM di ko sito. SM SM nga City. SM City. North Wing. Actually sa old katong duol sa Sunburst, I think mas familiar ta sa Sunburst diha nga area. SM City. Kasi mayor nito, mayor. Ikay mayor to, SM City? Kay SM City man. Unya mo to 400, 500, 600 na libre na. Na Libre nga may shirt. Unya naasay race bib kay number. Kasi man na program ni Human. Naay program before and after. Unya nasa tay Zumba warm up kada category. Sabi Warm usara up sa and alas 4. cool down. Alas 4 magsugod. 5:30. So mga 4 o'clock na ani mga tao ana. Pwede ang uban nga mo habol Mag-warm up mag alas 4 o 4:30 ano 5 o'clock. mga 5 o'clock siguro. Sige. Okay, thank you ma'am. Kaya karon si balik ta ni Mayor San Shimura. Mangutan ako sa sila mga gusto niya sa bayan sa Haladaya. Mangutan ako ni Mayor unsay programa nimo sa imong lungsod gawas aning mga festival na to. Daghan kayong salamat, Arnie. Usag yun sa ako ang giduso karon ang ato ang mga social services sa Danbantayan, no? Because as I have said, we are in our first class municipality right now. We are following the first class nga ato ang silbi ang mga salaries sa atong mga empleyado ug sa atong budget, no? But the problem is daghan kaayo nga nagpabilin gihapon ta sa katong kaniadto nga budget sa mga tao when it comes to social services. So right now, pasalamat ko na adri atong duha konsehal pod. First nga na-amend nila gyud nga ordinances for our senior citizens. For the very longest time, the senior citizens, aside from the social pension nga gihatag sa national government, DSWD,
naanay panghatag ang local government units nga tag 500 every December. Ang kaning once a year ani. So this is 500 once every December. But since panahon pa ni sa akong mother, no, ni former Mayor Inday Maluluot. So what I did right now, ang 500 ako ning gisud karon sa budget for 2020 and gi-amend na pud ang ordinance kay this is through an ordinance man. From 500 akong gihimo nga 1,000 pesos, and on top of the 1,000 pesos aduna pag 5 ka kilo nga bugas. Ayawat na lang in town nga maapod itay malugaw silang mga apo, no. And then next year ako sad silang tagaan og binirthdayan ako ning gisaad gyud nila. By next year also, it is also part sa amendment sa ordinance. Every birthday sa mga senior citizen adunay free medical check-up sa lungsod sa Bantayan with free 1 month of maintenance kung unsa ilang sakit findings nila pagpaliton sa local government budgetan sa local government units, no. Yes. We have one MHO, and we are very thankful also to DOH. Gitagaan mig second doctor karon nga na-assign din na sa Maya. Naaman ko yung RHU unit. Mag-duty gyud siya diha. Naagid siya ngadto sa Daan Bantayan, na-assign ang MHO ron si Dr. Merly Visda. And then ang kaning gihatag in town, pasalamat Miss DOH. Unsa nang RHU natay nay building ito ang DOH dito sa Bantayan mismo? No, ang RHU is a building implemented and run by the municipality. Mura siya lying in hospital, attorney, para sa mga anak. Kay RHU, Regional Health Unit, DOH siya sa una. Rural Health Unit. Rural Health Unit. Sibiduha ka ni. Yes. Pero why hospital ang Dan Bantayan? Mura ni ang RHU 1 na to, RHU 2, yes. Pila ka book beds siya? Karon na ata sa mga 5. Kay lying in ra ni attorney para sa mga anak. Yes. Mga anak lang, pero di pwede mo admit ka ng gidingge, wala. Ang dengue, kung kaya pa sa hospital, sa ato ang RHU, sa ato mga doctors, kung dili pa yung anak complicated, of course, ilang matreat, no? Pero og needed na good, especially nga, we don't have the equipments and all those mga gamitonon good for treating a patient. Amo nang iduso ngadto sa among, naman may provincial hospital pod ngadto sa Bliss. Sa Sud, Dan Bantayan? Nas Dan Bantayan, yes. Kasi nga sa hospital? Dan Bantayan District Hospital. It is run by the provincial government? Run by the provincial government. And then I also spoke with Dr. Ranco din sa ato ang provincial hospital gyud sa Bugo. And nagkaistorya mi kay usapod sa ato ang programa, attorney, katong ganina akong gisgutan ang senior citizen. Usa gyud sa among gistoryaan with the new law karon sa ato ang Universal Healthcare Bill na libre na gyud ang tanang hospitalizations, but there's a problem kay ang ato ang mga laboratories like CT scan, kining MRI, ultrasound, X-ray, although nay uban like kami karon na may bagong X-ray machine sa Dan Bantayan. Next year akong pun-an og ultrasound para nis mga anak na heart problem, liver problem, kidney problem. So next year ni nga budget ang ultrasound. But the problem is kanang mga vehicular accidents, kaning mga CT scans good sa ulo. Mahal kaayo, no, amo gasto og ang district hospital wala atong district hospital. Wala inana ang Why district CT scan? wala sila CT scan. Naa sa Karkar Provincial Hospital. Ang problema po Sa inyo? Yeah, sa ang- norte wala for now. Nagastorya mi ni Dr. Yuranco last week ang kaning naa sa Bugo. So ang problema with that, katong time sa discuss siya sa norte, wa jud mabuhat. idagan gyud sa Soto. So- kung magrabihaan. So the problem is lang pod sa Soto, igabot nga to, moingon pod ang ato ang regional hospital na many times gyud dili lang karon. Ako gining nabantayan kay pagka board member nako last 2016 na pamanta last term nako. Daghan kay mga disgrasya mga motor vehicular accidents nga muduol sa opisina kay mabayran man na naman to sa una wa patong Universal Healthcare Bill na nato hanggang Congressman Benor Health Cards, no, nga mo bayad from the DSWD funds. Ang nahitabo inigabot sa panahon nga i-CT scan guba ang sa Soto nga Atos machine. gawas, atos chungwa Atos sa- si doctors. atos Okay, private. baka na. So magasto gyud og mga 11 to Oh, 13,000, 12. no. So plus og moingon pa nga need gyud ibutangan og stainless ang Bayad maong pa. bukod. Labi minus 30,000. mga inaan Oh, gyud ibaw pa 18 na 18 na 16 depende sa bukog unsa kadak-a. So karon ako yung gibalik, attorney, kay last time 2007 na mayor ko 24 years old.
usa na sa ako ang programa gyud ang kaning municipal health cards. Every time nga na ay major operation na ay 10,000 tabang gikan sa lungsod, that will be directly paid to the hospital, no? And then og minor Asa nga hospital? bisan asa, Pwede private or public, government. as long as naalang sa ward, no? So this was enacted through an ordinance way back 2007. Sa man mga private hospital nga nakay mo nga madawat imong papel nimo. Actually, attorney, during that time, wa gid mi nagmuwa. Ang among buhaton lang, mangayo lang mi og final billing. Inigabot sa final billing, mo issue ang municipality og check, dili sa hingtungdan, hospital. direkta sa hospital, yes. Pero ang check is municipality of Danbantayan. Muna imong ibayad. So right now, aron safe pod gyud sad ang akong administration, murag magmuwa na gid mi ani by next year. Mo ismatin mo luwa kay kana ganing para ma-admit siya kay uban di man mo dawat way kwarta. Yes. Pwede gamito na ng kanang Pero- luwa ba ta? Murag bag sa insurance ba na kay papel nga magamit nga mo garantiya nga murag guarantee letter ba? Pero dawaton imong imong lumulupyo nimo. Yes, pero karon attorney ako nabantayan because of the 888 sa presidente. Nanghadlok na nga di mo dawat. I think it is also part of their bylaws gyud sa mga doctors and hospitals nga ug wa gyud kwarta ila gyud na atimanon pod para nako daghan kog nahitabuan nga akong staff ni adto gyud sa hospital kay dapati na nyog tambal kay doesn't mean pobre na wanay kabaya di lang sana nyo atimanon. So Butang mo na CR niya, di butang kwarto kay di man kabayad sa ilang dawaton sa hospital pero dili i-admit kay mubayad man ka sa room. Ano Yes. problema? Oo. So, muna attorney, for next year, amo pong utrohon, ako na ning gimiting ang SB na una lang ang senior citizens magsunod tong atong healthcare program. Nga before, that was 2007, 12 years ago, na IG Smil, no, ang major operation. Right now, tungod that time ang ira sa lungsod sa Danbantayan together with our local income nga 20 million pakapin naalang sa mga 87, 88 million a year ang ato ang ira. But this time, 2019, by 2020, na naman to'y from the DBM, ning saka na po 12%, murag ang among ira will be 219 million na Per year. per year, including our local income. So, ang among local income from 21, 23 Asa during may kanang local income mo sa may gisligan nyo na? Buhis ra. Buhis sa Yes, kanang mga real estate ra, residential buhisan, apilan sa yes. Kasi mga negosyo na yung mga ginagmay pero Kasi ang dako gyud nga mo nakafactor ito. ang dako gyud nga to attorney is our diving fees atong Malapaskwa. Mao gyud na ang tourism na to gyud may nakahatag og dako gyud nga bulk nga for our local income, no. Aning ato ang mga diving areas lipay pod ko kay narabay ato ang mga kaning ato ang Ito, pagdamo dito, karang tao dagan nito, ay nagdadas lang yung lugar, dito, nagbantayan. yes, oo. Dive mo sa Malapaskwa, attorney. Pupukat Boss, itong nindot- malapas ko, eh. Wapa ka adto din, Pupukat attorney. to, ana. Maayo adto niya makita po doon ninyong controversial nga Gato Island. It is protected by marine ito sa marine sanctuary. Unsaan pagkatog malapas ko, kay ako mismo, hapit ako, upaw na ko. Wa Ato yung kay atog Gato, malapas ko. kadugay na to, amigo. Unsaan pa to sa malapas ko? So, from the airport, Mactan Airport, it will take you 2 to 3 hours nga drive going to Danbantayan, and then the most barangay sa tip gyud na barangay is Maya. That is the gateway going to Malapaskwa. After 2 to 3 hours of drive, you will reach Maya, and then you will ride a motorized pump boat going to Pila Malapaskwa. ka It will take you minutos? another 20 minutes. 20 minutes. Pilay bayad? Duol ra kayo. Ang ato ang pump boat road kung wa ko masipyat nasa 150 per head. Mulabang ka to sa malapas ko. Oo. Ito sa malapas ko, pila may mga bayad sa mga kwarto dito? Na may daghan kay mga backpackers na ngadto gid ron kay especially ang kaning mga Europeans. Pero kana mga gusto pamilya, para na Sir M na ang pamilya na atay mga nindot pod ngadto nga mga dagko nga mga rooms. Tagpila mga Cubana, Legend na itag 3.5 na itag 4.5. Makaya ra gyud actually ang mga presyo baya gyud nato ngadto. Wala pa tay hotel siguro ngadto nga niabot nag 10,000, no. Kanang Naaras mga 5. public transport system ang gamiton, mayroon sa sakyan, Cebu City. Yeah, Asa og sakay? si Cebu pwede sila kasakay og series, pwede sila kasakay og mga VHRs. Ganing ato ang mga Pilipliti ka buses ng nato. bus. Akong nahibaw-an sa ato ang bus karon is to
180, 175, 190. Nya kung kanang bihire, pila? Ang VR murag bot pareha-pareha ra. Anya, mabot na diretso, asa man ka, na terminal ang Danbantayan? Direct naaman tay direct Maya gyud. Direct, ang masakyan mo, direct Maya. Yeah, direct to Maya. Going to na naman ay Roro din haron nga gihimo. Mahuman pud ni by December ang target. Ang pagkaon, Mayor, okay ra pagkaon. Ako, sige, suroy mo tibok Pilipinas, wapo kabot malapas ko. Nanay- Dadigan kay mahal pagkaon? Actually ang Daan Bantayan nanay Jollibee. Anay Karon nanay Jollibee ang Daan Bantayan nasa poblasyon. Ikabot po di Maya na apoy Gigas daghan. buyog, ang buyog na abot ito, buyog. Abot ang buyog nga to. Pero ang ang clown wa pa. Paabot pa Miss Clown o gano sa mag-abli. No, pero nanay buyog. Pero ikabot nimo sa Maya, na po yung mga kananan nga to, na ay lami nga to nga sugbahanan kaning Sugbo Maya Grill. Ikabot nimo og malapas ko. Diri pod sa poblasyon nato, tupad sa munisipyo, naapod tayo itong kaning ato ang Daan Bantayan Food Court, murag Larshan's ni barbecue. Kung siya na gidakon na ning malapas ko, Mayor. Pila ka hectares, abot hektarya Di, yun eh. dili kaayo ka sure og pila ka Kung siya hectare. ng malapas ko, barangay na siya. Barangay Lugo ni siya, mga malapas ko, Barangay Lugo na atay Kung sa ka barangay rada ng yes, laha. population of almost 4,000 ang atong population and a voting of 1,000. Na-eskwelahan dito, elementary school. Na elementary and high school. Oh, na high school Na na. elementary and high school, yes. Oo. Gawas pod aning malapas ko attorney, naapod mi amo ang bag-oron kaning Karnasa, ning sikat po ning Karnasa ron tungod sa pag-develop ni Senyorito Lito Osmeña. I think he owns 40 or 50% of the island right Saan now. na Karnasa? Karnasa Isla is po na. Oh yeah, an island also that is Pilit tao dito. ang adto sa Karnasa gamay-gamay ra compared to Malapascua naara sa mga 2,000 plus. Pero na tao gid dito. Na Na portion gid develop lang dito, game resort ana. Yes, na actually naangad to'y mga areas nga giprotektahan gyud dili pa lang sa ordinance kay ako panggihangyo ang barangay nga might as well protect that with an ordinance kay si Senyorito Lito Osmeña og silang iyang mga anak mo may nagmanage gyud kay ilaha man ang property. It's a white sand beach. Nya diha iniglangoy nimo duha mga isda diyan dagko. Mulangoy together with you. Nagi times nga nay iho nga mulangoy kuyog nimo pod. No? It's not a treasure shark, it's a black tip and white tip shark kaning gagmay. Lagan na din mo sir no? Lagan pa man Ang kanako. atuang treasure naa sa Monad Shoal, that is a diving spot sa Malapascua area. Nga Pero sa Karnasa everyday- wapay katulgan dito. Naa. Ano na yung Ang makatulgan? katuang Senyorito Lito nga resort, naa siya mga cottages nga tag 200 200. per head niya. Nindot og design kay mura siya kanang mura siya. Balais manok. Oo, inana. Balais Oo. manok. Yes, oo. So, going back, attorney, sa katong ato ang healthcare program, ako ning gi-increase from 10,000 to 20,000 right now for next year. And then, gawas ana, nga, mutai up ko together with our kaning public transport nato nga ang mga pobre gyud kay mo may importante ani nga mga pobre matagaan gyud. Ang indigents gyud matagaan bisag at least a discount sa mga pagbiyahe-biyahe nila. Pero namo yung ambulansya. Yes, we have 4 ambulance karon sa May pagkakaroon. makapato dyan mo. Unsa day set up sa whole Cebu North, wa kitay disente nga hospital diha. Well, naaman naidanaw, naibugo. Pero as I've said, karon with the Governor Gwen, sige pa man gyud niya, nagsige pa man gyud og ganing upgrade ani ron, no? Mao man nimo sige nilang gimiting. And luckily ako ang wife pod is the chairman on the Committee on Health dito sa provincial board. Bag-ura nila na approve ang resolution nga ug dili makaya sa district hospital and provincial hospital free naman gyud ron. Ug di nila madadi adto sa Soto, which is a regional hospital. Nagbutang pod og pondo ang provincial government karon nga in case pareha aning main-ani nga na ay CT scan, na ay MRI, na ay ilisdan og stainless, muhatag na pod og assistance ang province even if it's a regional hospital. Kay before wa mo gud na gi practice na alang may gamayng pondo sa Rose Pharmacy adto ra mi kutob nga nay 3,000 pesos nga tambal sa unang panahon sa tong 6 years nga administration. Thank you, Mayor. Mutana niya magmayo ni ha. Totoo. Karon mutana ni Konsehal Jupiter Roy Russell. Explain nato Konsehal, unsa man ning ngano gitawag man ning haladaya?
Festival. Thank you, Tony. May pag-usap na itong tanan. Kining gitawag ni siya haladaya, halad kang dato daya. So in short mo ta na haladaya siya. Kini ika 17 pa ni nga year sa celebration sa haladaya. Ang founder nato ani sa maong haladaya, which is among former mayor Madam Luisa Loot. So siya goy gamog na ani, gamong na medyo kini siya nga celebration attorney. Mo goy nakapasikat pagayos dal bantayan mo gyud ni gidayosad panahon nga magselebrar mi sa kapistahan sa among mahal nga patron. Pila ka adlaw inyong kwan, Mayor? Ang nightly activities na mo attorney Ato pista ninyo. ang Ato pista ni. antod sa fiesta Sa ya. patron niyo si Santa Rosa de Lima attorney. kanang among utan ang mga tao, kung wasay printer ito, nasa lima po yan. Naidaghan attorney like sa ilang mayor naman sila Nakatog ko silang resort na dito. katong Bougainvillea. Nakato na ko sa na. Naidaghan watay problema pero as of now I think Pension house ito. naidaghan to ni pero murag karon na fully booked na ron karon. Amo pag sinulog ni mapuno po. Ana gid na siya attorney. So naka-reserve na tanan fully booked na so far ang mga pension house karon. Okay, so bungutan natin ni Konsehal Malo Tony. inahi Pipito. Unsa ni kisay pila ka buka mga kana ni entrance ani? So far, mga maabot gani sila mga 130 ka mga riders, no? Unya mo na sa masakong giingon na atay 5 years old nga moapil 5 years old nga mga bata, no? Mo pa lukso-lukso, mo pa lupad. Kisay ka design ani, ma'am, nay ga design ani? Naagyo tay racetrack designer ani kay kinahanglan nga expert man gyud ang magbuhat para safe gyud labi na panahon sa race nga maginukdanay ni sila manglupad pinaagi sa kanang magsakay sa Bayad, mga ma'am, motor. bayad mo na ani wala libre. Actually, libre gyud ni Asa siya. mo kwarta aning pag subsidize aning inyong kay bisita mga tumi dito. Kuan man ni siya, attorney. Actually kanang Exhibition game ni siya Yeah, kuan na passion man gud ni sa sa mga tong racers, no? mga businessman. So muna nga naapod tay mga premyo ani, nya natay mga sponsors. Nya karon usa sa sponsor nato ang atong municipality of Bantayan through Mayor San Shimura. Nya naapod tay celebrity rider si Jordan Herrera nga suki na gyud na siya sa Daan Bantayan, no? Actor na siya. Kanang usara ni track ma'am usa ka lugar na, no? Magdungan sa tanan. Unsa man ay buwag sila. Lain-lain ni siya kategory ang naitay 5 years old to 10 years old mga 50cc na siya. Pero mao gyapon ilang daganan. Mao gihapon niya ang circumference banay tawag anak kanang sa tuyok gyud kanang 800 meters. Sir kitawag na. sir. Pero laylay ang gitas-on kay kung bata di pwede mo ambak sa tong taas kayo. Actually mo ambak gyud sila. Lupad sa taas kayo. Usara ang atong racetrack so ang luparan sa mga 5 anyos, parehag luparan sa pareha gyud. Dito kita na mo lupad-lupad dito. Anha nimo Ato mo Jerry. Ato mo dito tanaw mo dito. Ha? Ato mo tanaw mo dito Konsehal. So Usa sa magsugod, ma'am. magsugod ta usually ana mga 9 in the morning, attorney. Hangtod man 5. Hangtod mahuman ang 19 categories nato. Usually amo naman nang budget ang time so mahuman gyud na within the day kanang alas 5 alas 4 sa hapon mahuman na. Kanang daghan ikaw na estimate mo meron mapila ang tao sa Bantayan nigatol ng inyong Haladaya Festival. Pila mapuno. Well, last year, attorney, no, sa record na nangutana ta, niabot og more or less almost 5,000 katawo ang hitanaw sa ato ang Mardi Gras, sa ato ang grand showdown, no. Puno ang ato ang grandstand kay actually daghan man gid mo tanaw gyud kay ang uban gani Si Gobwen ani ni Haladaya Festival niyo kanang Mardi Gras kanang contest. hopefully adtuon na Miss Gobernador kay Nagkamoy contest ka sa sayaw. yes Muna inyong mudaog mo na i-appeal nyo sa Pasigarbo. sa Actually, lahi ning amo ang core sa Pasigarbo ug sa Sinulog. Although
mo kita na mo'y akong giingon sa una o kinsay mo champion unta Mo'y padaan nyo. mo'y atong isang ka but Oh. ang dili man gud na call na to call sa kining ato ang kaning ato ang choreographer nga si Mr. Barry Luce kay naaman sad ni sud siya kaning ihang core pod nga mamili siya ba. So kani manggod karon mga estudyante gini tanan attorney from elementary and high school duha man ni ka division kabataan. Ilang mo eskwelahan nimo dito sa Dadbatayan, Mayor? Naatay 30 city ka eskwelahan apil Elementary. elementary and high school. Pila mo high school nimo? Ang atong high school is kung wala ko masipyat na asa 13 ang ato ang public Public. High schools, no? Pero natay private high school sa naasa Dadbatayan. yung mga private high schools ngadto. College, natay college ito. Ang ato ay is ang CTU. Extension. Yes. Kung saan courses offer sa CTO dito? Maestra, na IT, No, sito magkakatore ka. CTO, criminology, na criminology ito. wala cream. Ang cream is naa sa Bugo, si RMC. Okay, thank you kayo. Sige, punta na mo. Kay Kapoy kasi punta na. Si Mayor Elias Baquero. Akong first question nga to ni Tour 7. Kung saning palihog ko repeat sa inyong promotion kay labong niya ang ubang mga reporters. Okay. Ang Tour 7 will have an event this coming September 13, 14, and 15 sa Robinson's Galleria. This is Biyahe Tabay, a Tour 7 travel fair. So there will be mga airlines, hotels nga naay mga promotions during that time. Mga agents, nga members sa Tour 7 who will be there also selling their different packages, whether domestic or international. So naay mga daghang promos nga among gipang baligya during the 3-day travel fair. So I am inviting the public to come and visit us at Robinson's Galleria this coming September 13, 14, and 15 for Tour 7 Biyahe Tabay Travel Fair. I see. Thank you. So, unsay mga kanang sectors nga pwede niyo ma-invite? Ano niya? Ang general public, sir, nga ganahan niya mo biyahe and who would like to avail sa mga promos nga amo ang gipang offer during that time. I see. Now, my next question to Ma'am Eva Menyosa. Ma'am, usa ni kaadlaw nga event ninyo? Yes, sir. Actually, and this is our first attempt also for Fun Run. So, kung ano siya history. Kay, primero ni natong pag-attempt to expand. Normally, ang amo magong sports and wellness is only for members. So, kanina extend ta sa public. Oo. And apart from that, it's also like an advocacy of ours to go green. Oo. So, dili ra siya dagan-dagan lang kay kumudagan ka. For me, you need a healthy environment in order for you to enjoy sa running, no? So, kana siya, mao na nga naatay yunahuna pod na ang factor about the environment. So, mao na ang siyang Go Green Run because it's like, sa amo ang theme, green, growing in real estate while environmentally nurturing. So, we have to be mindful also of the environment apart from just kanang paghunahuna nimo nga makabaligya ka o maka-income ka through sa imong profession. I see. For the benefits sa itong mga reporters nga niyaron, mga writers, can you please explain what is PARIV and what is CERIV? Okay. Ako, I'm the 2019 president of CEREB or Cebu Real Estate Board Incorporated. It is among the 80, more or less 80 local boards all over the Philippines under the umbrella association PAREB or Philippine Association of Real Estate Boards, Inc. So, ang mga members ani all over the Philippines are all licensed practitioners. Some local boards have accredited salespersons, but most sa mga local boards, brokers, licensed brokers, licensed appraisers, o licensed consultants. So, mo na nga, kung naakay mo yung na sales consultant, murag medyo mag-uul ang mga real estate consultants nga licensed because it took them 10 years at least to practice as a broker
before ka makatake sa exam as a consultant. So, medyo dili siya, murag off siya kung gamito ng word na consultant na ordinaryo lang. Kay dili ordinaryo ang mga moabot sa consultancy nga level. Lahi ang broker mura siya kanang mura siya entry level sa license. Kay ang salesperson ng good or ang commonly known as agents, accreditation ang tawag sa ilaha. So dapat ita ma-confuse. Ang consultant kinahanglan well-versed na siya kay consultant naman. So dapat nahasa na siya maayo, nabaid na siya as a broker. Kunya before anang na butang ta sa PRC, ang next level ana supposedly is appraiser. So ma-license appraiser before kada level na sa exam. So before ka mahimong consultant sa una, moagi sa ka licensed appraiser. Mo take sa kag exam. Consultant. Pero karon pwede na ka mo ambak kay naa may uban nga kanang consultants nga dili mo practice sa appraisal. Also, karon pod murag ang appraiser pod la mga real estate appraisers lahi pod na sa uban na mga appraisers no, murag bank appraisers. Kana sila ga take good pod na sila exam and niagi gud sila as a broker before katong long time ago mga 5 years as a licensed broker as a practicing yun. Dili kong ingon nga licensed lang kundi practicing broker before ka ma-appraiser. Yeah. Ang PRC sa pagkakaroon PRC na ta. So under ta sa PRBRES or Professional Regulatory Board of Real Estate Services. Under PRC. So, karon ang si Director Edgar Tabacon sa DPWH told me that there is a new law nga you cannot get a property of a person without just compensation. So under that new law, they will get an appraiser to appraise the value of that property nga they're going to expand aron mahatagan og klaro nga price ang iyang property. So dili makuha ang appraiser kung dili siya member sa PARIB, SIRIB. Is that actually there are other boards sa real estate. Laing association sa real estate professionals. Ang appraisers. Naa po'y appraisers group. I Yeah. see. Pero na po appraisers nga under po sa PARIB. Yes, daghan kayo na mga appraisers kay nag-una man na sila as a broker before nahimong appraiser. So mo nang na-member pod sila sa SEREB or PAREB. Itudlo sa DPWH nga okay appraiser number 1, appraiser number 2 og gikan na siya sa SEREB and PAREB, murag well recognized na siya. I believe so kay naa naman ta sa 60th year na nato next year. As a professional association, so mga diha ka makakita og daghan nga mga manggiitan nga mga practitioners, especially sa appraisal o sa consultancy. Now, what is now the status of real estate in Metro Cebu? Kanon. In terms of daghan na ang mga buildings, daghan ang mga condominiums nga gitukod. So far, sir, with the influx of mga tourists, di ba? Makita gihapon nimo even kanang mga accommodations is still kulang. So I believe nga padayon pagihapon ang okay pagihapon na sila even if naatay mga constructions here and there because the need is still there. Do we need more hotels in Metro Cebu considering that even the GMCEC said that there is an increasing number of foreign tourists coming in? I believe so, and ang kanipong mga condos karon are actually helping the hotel industry in terms of kanang mga short-term accommodations. So man na nauso ng kanang 1 day, 2 days, 1 week, 1 month. Pwede na Kanang kuan ko no. House naagi hapon kay especially room sharing. Room sharing. Kanang kung ikaw tag-iyag balay na kay 5 ka kwarto, ikaw na nagpuyo sa usa, imong anak duan nay bakanting tulo, pwede nimo na paabangan nimo na siya sa foreign tourist. Yes. Mao kuno na dagan ron.
Maunay dagan sir, in fact ang uban mamalit og mga condo units for rental purposes. Naagyod. Kuan man gihapon siya kanang murag hotel ang gihapon ang iyahang style. Ang style. Naagihapoy sabon, tuwalya, labakara. Naagihapon siya kanang depende kung unsa ka dugay ang imuhang accommodation, same services as hotel gihapon siya. Now, do you think that the heavy traffic mao'y nakaingon nga halin ang kondominium? Isa po na nga factor. Mo nang Kaya gusto ka magpaduol. Kaya ang Sa imong kondominium trabaho. kung itukod Cebu City, Madawi City, halin. Pero ganito ni mo itukod sa Badyan, way mahalin. Kay ang essence man gud sa condo sir is convenience para maduol ka sa imuhang trabaho. Pero ang traffic mo yung number one. Nga anong mahalin na. Salamat sa traffic. Okay, so unsay status sa mga buildings nga matud pa gipalit sa mga inchik? Gihimo ko nung dami ang umang mga bankrupt ng inchik. Murag i-research na nako sir. Murag wa pa nakaabot namo. Thank you. Punta na si Sir Ankas. Muna ginaginoos bugo. Muna gibitan niyo sir. Muna sweeto dito. May buntag Tornay, may buntag Merili, o akong mga kaubanan sa media. May buntag Mirsan, mga konsehal Jop, konsehal Malo. Kini mga attorney, kining duhas, kining sa travel ug sa real estate broker ba mga dato na ni sila. Akong pagutana kang Mayor San, I have read an article about sa imong mga drug surrender sa Lungsod sa Bantayan. Unsa imong gi-offer para malikay na sila sa paggamit og illegal na drogas? Yes, thank you. With regards to our kaning drug returnees, the last administration had a 216 drug returnees nga ni undergo gyud ni sila og drug rehabilitation program sa barangay, no. Bag-uhay lang last week napanasay ning graduate nga 209 ka mga drug surrenderers nga ni undergo gihapon aning ato ang rehabilitation, and we are very happy nga sa ato ang termino pod ning tabang pod gyud ang DSWD. They have this gitawag nila og CSAR nga program, kaning mo na siya livelihood, gawa sa livelihood na ay trainings and seminars nya, daghan pa og activities kaayo ang DSWD. And right now I spoke with baguhay lang kay it happened last Friday manggod nya, pag Monday holiday karon naata diri. I called up my agriculture officer and of course my Menro. Kay gusto nako nga aside from the DSWD nga mga livelihood programs sa ilang gipang offer, kinanglan na agi counterpart sad ang LGU nga mga livelihood programs. Although dili pa nato dili gyud nato ma-accommodate gyud tanan kay ang katong mga livelihood programs daghan manggod, daghan tag sectors, na fisher folks, na women's, na ay ang ato ang mga farmers, daghan og mga sectors sad gyud. So but I am looking into our tourism. Right now the Menro mo to nga pagpatawag nako ang gitawag ang Menro, they have this new product kaning gihatagan mi sa Municipal Environmental Office, Environment and Resources Office. So gitagaan ta ang Menro og mga shredder sa EMB, Environmental Management Bureau, kaning mga shredder sa mga plastics. Ang ilang gibuhat pod karon maayo kay naabaya sad ning ato ang mga tour guides diri og ang ato ang mga bisita uban kay gihimo ni namo sila ron og stuffed toys nya. Ako gitong gihatdan sigo. Na sample na. Actually ang stuffed toy. Ang stuffed toy ani attorney, ang design niya is a treasure shark. Ako tong giingnan ang katong naghimo nga. How big or how small is it? We can karon ang kadako nila is mga about 1.5. Kay taas manggod og ikog ning treasure shark. Ang cute thing about treasure sharks, Murag replica siya. yeah, replica gyud niya. Yang color pod is murag dark gray. Ako gitong gihatdan kay ang sample duha pa ka buok akong gihatdan si Gov Gwen kay ning labi mi kay naaman to gipalit ang past administration nga mga katubitong mga three-way bitaw nga mga electrical nga mga shredder nga gipalit sa province nya. Wa man gidawat sa mga uban mayor kay ang three-way nga electric mo gasto pa man ang lungsod og mga 200 to 300,000 para magpa-rewire og kaning tulo ka
Kanang sudanan, kanang sakit. Oo. So, three-phase outlets, no? So, karon naaman tay three-phase na gud sa lungsod kay sa atong TESDA. Na may TESDA pud nga to sa Mantayan. So, nangayo mi ni Gov Gwen nga wa to gidawat sa uban lungsod. Aron di na lang gid in town malata biya ning may naani mga equipments basta di gamiton. So, among gipangayo ang isa kay papuno Nasa inyo, Wa pa, ako pang i-follow up karong adlaw. turon. Oo. Kapila man na, Mayor, ibaligya po na ninyo. Actually, akong gipangutana kay katong dako-dako man gud to mga almost 2 feet to ang ilang nahimo na daw sa 499 and ko much better siguro if maubsa na to gamay kay sa pagkakaroon man gud wala pa sila manpower to do it. Mo tong akong gingnan. Mga adik mo to Yeah, mo akong gingnan. mag-tripping sila ba? Magtama sila ba? Di tama kana mag-concentrate sila ba? Yeah. Nalipay ra pod ko, attorney, kay with all the issues from the past administration sa lungsod, it is one way of murabag akong gibawi ang para sa lungsod bitaw because it's kinanglan pod nga maghibaw pod ang tanan nga dili pod in taon may lugar sa mga adik-adik ang Danbantayan gani usa mas mga safest gyud nga municipalities. But anyway, ang pagtubag ra gyud ani or ang paghatag ra gyud og idea sa mga turista, sa mga tao is through these programs, no? So right now usa ginis akong gihingusgan ang ato ang anti-drug and criminality campaign. Gani next year maybe sa mga municipalities we are maybe one or kita ra gyud siguro ang nagkuha og mga canine dogs. Agi-appeal na nako sa ko ang POPs plan kaning peace and order and public safety plan nako for next year. Ang katang iro ni mo gamiton, dagat kag iro. Pitbull, mga pitbull. Dili American bullies. Actually, ang gigamit sa Australia, sa Europe, dili na German Shepherds. Ang ilang gigamit ron aside diri ato Labrador man ang gigamit, pero wa sila kibaw ang pinaka maayo gyud og sense of smell is the hounds kaning mga beagles. Mo ning gigamit sa Australia ron this cute dog kan dagan og dako og dunggan. Aside from dako og dunggan, nindot kani sila sense of smell. So right now magkuha ko og duha as early as now nagnita na gani ko murag na ay offer sa Manila. Explain nila nganong magkuha ka unsay buhaton mo na. Yes. I have reports from ato ang mga barangays. Ang buhaton manggod ani rong mga illegalista, ilabi na ning illegal nga drogas in and out sa among lungsod ug sa mga kalungsuran is through VHRs lang. Mag-contact na sila through social media, dali na lang kaayo. Nya nanaslay kontakon 5 ka tawo, 4 ka tawo ginagmay ra. So aron dili kayo bulto, muadto nga tos lungsod mag-VHR, igabot baligya sa katong gisabot na daan, sibat balik na pud sa sunod semana. So karon usa gini sa akong giplanuhan nga one stop na lang gyud ang tanan natong mga bus. Gawas sa atong bus nga isa ra man gyud muagi gid sa tanan sa terminal nato sa Danbantayan. And then didto ang ato ang duha ka K9s puli-puli ni sila. Kay usanin nato ka dakong lakang gyud to fight against these illegal drugs. And of course, kung why illegal drugs, of course, molesen man gyud ang criminality, no? Peaceful. Yes. Yeah, thank you, Mayor. Kang konsehal Job. Sa kadya lang ima. Yes, sir. Ang Sir. lungsod sa Danbantayan, 19 ka mga barangays, right? No, 20 barangays. Yeah. Bahin sa contingent karon sa Haladaya Festival, may cluster into barangays ba mo? Ilan ang Clustering, Serge. Pila ka- Anya, 12 ka contingents na karon. 7 ang sa high school, nya 5 sa elementary. Doon ay mga prices ani konsyal? Yes, sir. Gani naaman ni sila subsidy nga 75,000 per contingent. Anya, ang atong pa-premium ani sa high school 150, 100, 75. Sa elementary, sa atong mga bata is 100, 75 ug 50. Thank you, Konsyal. Thank you, sir. Malo, doon na sa about sa upcoming motocross, Konsyal. Doon na sa may pa-premium sa different categories. Yeah, ang tanan gyud na ani siya prices and trophies. Also subsidized gikan sa LGU, local Yes, government. Thank you, Konsyal Mayor. Sa aton travel agency, sir, kining
doon ako mga amigo ba? Yes, sir. Kanunay mo biyahe sa local destination. Like, Yes, sir. doon ay mga promo sa Ilindo, Palawan, sa Yes, Boracay, uban pa. Muagi gina sa inyong travel agency or doon ay mga accredited nga mga travel consultant or travel Normally sir, kadalasan gud sa mga tao mo agi gud og travel agency because we have special rates nga ma-offer. promo, no? Yes, Thank ma-offer you. sa buying public. Thank you. Sige, munta na si Sir MSP na. Thank you, Paul. Kini na nay significance sa travel o mismo sa Daan Bantayan. I have had the tragedy last year because for the last 3 years, my wife passed, Paul. Nag-request siya nga mo travel me all over the Philippines. Ang Cebu mismo ko, pagkita ka, Suroy. Kasturoy. Oh. So, among nag-online na eh. Pag online na mo, nakakita mi og Tour agency. oh. Can you not Travel agency. no, request or regulate through your association kining mga gwapo kayo mga Nindot ka sa Facebook. mga brochures. Oh. But when you arrive, my God, out of place, out of context, out of time, ang equipment, dilapidated and everything. Can you do that? Sa amo nga side sir, sa among association, we normally specify nga tanan namong members should be DOT accredited travel agents. So rest assured that we can deliver the service because all of these member agents are na-train ni sila to deliver the kind of service that our clients expect. But dili na mo na siya malikayan nga naagi mga inana nga mga pangitabo labi na ang selling sa online rampant kid kayo daghan man kay ginabaligya but we some know of them are not actually licensed nga mga travel agents. They're just selling their products online, deliver Correct. their service online. Because once upon a time, we in media Yes, sir. were once member of the Tourism Council in Cebu City. Yes, sir. Panahon ni Solon, panahon ni Mayor Duterte, Yes, yes. panahon ni Mayor Boris, until sa panahon ni Tami. Yes, sir. Nakita na mo, murag wa may power yun. Natay council, walay power. Dilapidated. Anyway, Manang ang ako control- lang request is that if your aggregation or association could make recommendations regarding this. Yes, sir. Thank Yes, sir. you. Kaya ako nang i-connect dito sa Daan Bantayan. Natinga, I'm curious lang, Mayor, unsa man yung Handaya, is that connected with Kandaya? Oh. Kay nakamention man si Consel ganina nga, he is a former Raja or Dato or what the... Yeah. Ang Kandaya nga resort is owned by Marikita Salimbangon Yongs, no? The Yongs. Ila gyud ning gikuha ang Kandaya Resort from our mo ni ato ang Daan Bantayan is the old name is Kandaya. Muning ang Daan Bantayan Kandaya gyud na mo itawag ana. And then mo to nga gipagkuan sa ato mga historians nga to for our history nigawas na ang Kandaya nga moy chieftain sa Daan Bantayan. Nigawas pud na ang Haladaya, halad kang Datudaya. Oh, halal. Halad kang Datudaya. So, Kandaya gina ang old name sa Daan Bantayan. So, sometimes, ang atong mga kaigsuunan sa Daan Bantayan, we do not call them Daan Bantayanons anymore. We call them Kandayanons. And diha pod gikuha sa mga Yong ang ilahang Kandaya Resort. Yeah. Yeah, Mahuday. This is one of the instances nga gwapo nga akong experience because we actually stayed in that area kang Marikita. Pero hapit ko manggunit, kahapit ko matumba. Kaniingon ma dito sa online na 20,000 a night. Ngun sa sir, napa may discount. Pila man? 20%. 18,000. Matumbag yapon ko aniday. But out of the blue, ang akong anak minipuli, my only daughter. Sa dad, 10,000 usa ka room. Upat ka buok. Mahal na din. Matumbag yapon ta anaday. Because we will be staying for 2 to 3 days because we are planning to go to Malapascua and that island nga and other outlying islands. Aha. So nihatag ko 7,000 arang-arang taon. Anyway, that was my experience with Daan Bantayan. Pero I usually go there in my sojourns as
an officer of the Knights of Columbus. Ang tanang parises ang manang doon. Kaato kanimi kang Madam Malo sa una nakalimot tingali siya. Yes. Anyway, dili na question, Mayor. Yes, That's sir. a statement. Yes, sir. Actually, sir, ako lang ang kandaya pod na katong room siguro nga murag tawag nila og Ocean View with your own swimming pool to, sir, sa imong room siguro mo mahal kayo na i-own pool, no? Pero na barato beto da. Yes. Tapila Na ay tag 3,000. tag 9, sir. Tag 9 attorney. Of course, it's a 6-star resort. A 6-star resort, no? Nindot gyud. Although naaman tay mga local usapod sa nindot kayo kaning owned by Congressman Sandoval kaning sa Maymaya, kaning Sandoval Beach Resort Mo nindot. dagata. Actually, nindot man gyud og dagat, no, ang Danbantayan, pero ang dapit sa Maya Tapilon area nindot gyud puti nya white sand beaches, pino sad kay bas ang kaning may Sandoval Beach. Yes. So anyway, naamang gyud sad ang ato ang mga tour ato ang mga yes, tour agents diri. I will be one of my plan is be karon manggod ang lungsod sa Bantayan walay tourism officer. Bag-oran ako gi create ang ako ang gibutang og budget ang tourism office which is also required sa DOT nga kinanglan ang mga tourism areas na agyoy department head sa tourism. So akong gi-open ni karon, and then one of my plan is to get in touch with all the business sector sa mainland and the island aron makahatag og proposal for kaning tours sa Danbantayan alone. At least 2 to 3 days nga tours. After nako nga ma-convene ang ako ang tourism board, I will give the proposals to the tour companies. Kay aron pod nga naamoy option kung ganahan mo moadtog Danbantayan, naamoy mga layat-layatan nga lugar sa inyong mga turista. At least 2 days, 3 days, sir. Okay, thank you. Okay, thank you. Ato, hapit mo man. Ato lang, we'll be asking our guests to give their closing statements para mangulit na ta. Start with, sugutan ni Sir Jerome Templa of Tours 7, Association of Travel Agents. Okay, so once again, I am inviting everyone to please come and visit us this coming September 13, 14, and 15 sa Robinson's Galleria. Our first ever travel fair hosted by Tour 7 in cooperation with Robinson's Galleria, themed as Biyahe Tabay at Tour 7 Travel Fair. So there will be a lot of promotion coming from the airlines, from the hotels, and from the travel agents itself, selling during the 3-day travel fair. So come and visit us during the 3-day Robinson's Galleria. Galleria, sir. Attorney. Kanapit Spear, no? Yes, attorney. Okay, thank you. Dagang salamat. Why bayad? Soda mi dito. Sold lang yun, diretso, attorney. Okay, thank you. Dagang salamat. Why snacks ito? Okay, snacks. Nice. Perbayad ka. Dito, lagawa. Pabayad ta. Eva Abinyosa of Sereb. Okay, thank you, Sir Elias and Attorney Waminal for having us here. And may we invite once again the public to join us karong Sunday, August 18. First gun start 4:30 in the morning. The very first po ning fun run nga organized by Sereb or Cebu Real Estate Board. And we are hoping na mahimo na ni siya nga annual nga sports and wellness and environmental advocacy nga kanang program. And for those who are going to join, ang ato ang fees is for 3K, 400 pesos, 6K is 500, and 12K is 600. Apil na ni siya nga t-shirt sa inyong registration fee. Salamat, ma'am. Sunod si Mayor San Shimura of Danbantayan, Cebu. Yes, daghang kayong salamat, attorney, and of course ang 888 News Forum for again inviting us here diri sa ato ang pundok-pundok, no, mabuntag sa Martes. Again, atong Haladaya Festival, suruya mi ninyo sa ato ang lungsod sa Danbantayan karong magsugod mi atong mga nightly events on August 21 up to our Haladaya Festival Grand Mardi Gras karong August 30. And we have 3 to 4 local bands after the Mardi Gras. Apil aning ako ang daghantag mga bisita pod, no, nga gipang invite, no, surprise lang. So
ug mosuroy mo makaila mo kinsay na Si Serge Ancas, guest ninyo. makaadto gini si Boss Serge. So suruya mi ninyo nga to sa among Haladaya Festival, and of course ang atuang Malapascua Island and our Carnasa Island, atuang mga diving spots. Nindot kayo sa pangpamilya. Dagan kayong salamat again. Good morning. Sunod Thank you, si Konsyal Jupiter Roy Russell, the chairman of the Haladaya Festival. Thank you, Attorney. Once again, mangibitar mi ninyo tanan pagsaksi sa among madanihon nga pasundayag sa among street dancing sa Haladaya Mardi Gras sa August 30. Thank you. Usa ka semana din na, Mayor, no? 21 to 30, 7 days, no? Yes, Attorney. Okay. Sunod, 9 days, 9 days Tony. din, 9 days. Sakto 21 to 30, no? Niya, si Konsyal Malo Inahay Pipito, the chairperson of the Dadbantayan Motocross. Kawalo ka tuig na karon. Yes, thank you so much, Attorney. And we are inviting everyone to visit the Anbantayan. We have a lot of activities to showcase. One is our Haladaya Festival. And then, of course, ang atong motocross, which naatay estimated participants nga mga 130 riders. And of course, our very own BJ Pipito. So, once... Ay mo na anak mo? Yes. Pila edad na, ma'am? Now he's 17 years old, but he started when he was 6. He was racing makaingon ta Lain lugar sa Pilipinas. lain-laing lugar sa Pilipinas. Ikaw mo stage mother, kuyo ka. Naagyod kanunay. Gani naabot na tag mga lain-laing lugar as far as Basilan, Tawi-Tawi, unya pinakatumoy pod sa Luzon. So, mauna, stage mother. Bisan sa Basilan, Isabel, naagi ko nito, tawi-tawi, bunggaw, ana. Padlupa dito, motor-motor. Yes, ang mga mayors, governor dito maghimo sila ana nga activity. It's a free admission kay usaman sad na nga makahatag og entertainment sa mga tao. So mao na nga ang atong very own taga-Daan Bantayan, BJ Pipito, of course naagyon na siya. Daghan kayong salamat, Attorney. Salamat. Gitawag ng Kandaya kay Kang Dayam na Daya. Ang lugar Daya niya tawag Kang Daya na siya Kang Daya. Mo na gitawag nga Kandaya. Mo na origin sa tawag sa Kandaya. Kandaya. Pasabot gyud na Kang na Daya nagigwagtang ang G na absent na. Mo na siya pasabot niya. Daghang salamat no. Salamat Sir Dante Luzon, June Noel, tanang kauban sa Ronel Madrid. Daghang salamat no sa Kinyada. Daghang salamat God bless all. Sa si Chris Ligan, Konsyal sa Cordoba, Ginoo dito. Daghang salamat. God bless all. See you again this Tuesday.